Kusuga sa ulan. Daghanang tulo. Ato i-inspect ang creek. Mayo. Gay ganina bali man ni kusuga. Paano tubig na tanan. Tanawan nato ning creek dire. Ala kataas ah. Nah, taas na kayo. Tsaka na to ning hose kay tingala no nya tag wala na tay tubig. Kay gianod na di hose. Okay ra magtubig ra pero kung naisa nga maanod niya. Naigo niya ala wala na bantayan napay hose sa ilalom. Ay. Oh shit. Ibot na kong usan, atak na pagbalik na yung pikas. Murag. Zip tie katapatan ni, o niya pagtulak aning ulan. Dalagan ta dito sa atbang, ato sa DIY.